Madyong hapon ninyong tanan. Di ako karon sa Barangay Kambaol ba ni or Barangay Kaubaan. Ko sure basta di ami dari karon para mag-atang og sunset. Si Undoy to guys, pikas bungtod. So grabe kagwapo ka jug buntod tanawon ay. Stressful man ka si mana ha. Naghanong problema wa man siguro si mana nga way stress. Tanang si mana man stressful. Anda guys, mo ni hang itsura karon. June 15 karon sa Palis. Magyagad si Undoy nga mo kuan mi ba? Mo request mi sa request may naingan na buhang naman siguro ko. Mo kuan mi, mo witness lahi man request witness mi sa sunset karon. So hopefully na sunset nga na may dagum arang bagaan na. Dagum na siya pero di maklaro sa kuan kamera. So ug kamo nag-enjoy mos view sa ahang palibot, mas nako ga-enjoy kog taman, gwapo ka jug kanang view na. Nga na bitog mountain. So matod pa nila di ka taga Buhulog wa pa kakatanaw kuno sa Dalisha Panoramic Park. Kay mao man ay kuan karon kanang sikat dari sa Bohol. Sikat dari sa Bohol nga kuan mga mountains. Matod pa nila mura kung nag Switzerland ng Philippines ang Dalisha Panoramic Park. So mo na si Ja kana nadana na kita mo kana mo na si Ja. So dami speakers nga side murag part na ni siya sa ubay kay murag natura tama nagkambaol part na ni sa ubay sa Kaubaan. So nakakana mo na yung mga part sa ubay na dapit agdari speakers part sa Alicia. Wa guys di magsilbig pa lugay-lugay sa buhok di ko kagwanta garabing inita murag feeling na lagi dabdabag hang tagkugo murag nga ni daghang buhok bisag unsaan di ba og maglugay tag buhok mura tag magwapo ko pa kay matambunan man dagat mga aping kani mga bekeg na danier bakug amning bekeg dani di magsilbig magpalugay-lugay ko kay libutan kog taman so kaysa maputo dara hindi magsilbig palugay-lugay so kani ang buhok bisag rebanded ni mga sara siguro kabuwan wa na tanan na kag di lagi magsilbig pili lagi dabdabag ang tangkugos kainit uy ning bukad mag-init sadyo pa man good guys 4:40 pa sa hapon so usually naku nabuang na kanip tong uban magjama-jama rag English imbis kay usually mga alas 5 kapindyo ng adlaw mo tago so alas 4:40 bro hapit-hapit na siguro pero init pa na kita mo sigaw maghangnaw nagsiga-siga aghangnaw so hi sa tanan nga pirmi na teng kanang naa sa atong vlog pirmi mag-comment hi ni jutan bisag di mo na ma-reply tag sa na-appreciate na hag-enjoyhang mga comment ha mong gi-appeal sa ang prayer sa mutagang ilong ko kahangag ingbalhin ko glayang bungtod guys atos bungtod bitaw ganin ang hanggi ato bangan di anak ko daari ron narabag tukarin so tanawan ninyo guys arang kapuhag biyo na kamanggahan na wa pa'y bunga wa tayo makawat wa pa'y bunga wa pa biti ma-spray hangat na nung ko narabag nagtunag kabaw dito isus marusip nag-brave raman pijang sa ko dara ko matubang kasahatan na di oras ani dyan ni mailan ng kameraha kay ingin man niya kuhan ko nun di ko nun makuha gi-zoom hi nung dyan makaitag na hanong ito maklarog imong naong gabrihe para siya aron sigurong di makalapok di sang kuhan di sigurong gihubo kaya gapato naman siya sang kabaw tanang yung uli harangatan ako hi nong madyong hapon diha ni mo nong madyo pag ilang tunaan kay wa pahibas-hibas hinutdag ko guys ba hanahan ako sa mga igagaw na to naabot ti mga igagaw nga bisa garabing kadao sa dugo arang ladyo as kasing-kasing kay kinilaging wa malagpit swerte as pagkakataon nga mga pobre pa malagpit ilagang paut di wa gid tay bili na may ibang mga igagaw na to nga di gid ta ilhon kay lagi pobre man daw ilar pa nga ilan kay katorpong na mga kayamanan mga katigazunan nakita mga sus hani ba itong katigazunan sarang pagkakaang nga juta mitamnan pagadid og gabi-gabi adjog nga nagaw ang dito igagaw nga nang ag-ilahang mga friendship ag-ilahang mga parenti katorpong mga naahan nakita ang mga pobre pa ilagang pautaw kita nga lamay mo sabot nga wa ditay luna sa ilahang dughan dagi ikaw kung nagmasinso ka dapat manundog pagad di na pagka mo ila si mo igagaw biso magkinaan sa kalibutan pareho ratag dugong gikanan agay guys wa manimbot hugsan tambunan mo siguro na yung dag-ang baga or wa pa doy wa pa Awa pa. Nadyan mo layas na ng kanaba baga mo para pin paggamay kay mo ana magsan mo
kukog nga naman dyan mo dito dito matago na sa likod buntod. Wa pa. Kaaban din nas undoy. Nga gisapot. Bono siya. Wa kasugtas gipanguyaban ni mo doy. Hudoy. Sapot man ka. Nasugtas gipanguyaban. No. Tabang ko na doy. Kitaan bag imuhang ka ng bugas. Sige. Ara din ka. Klarog silpon no. Uy. Lah. Basa ako man ng nasabas. Karoon pa ko kainong. Tanawan ninyo guys. Ha, kapo na nagkuhag tubig. Ana siguro. Ay, namadere to'y kuhan. Tuwa mura ba sa jag lake na. Kanang na murag na luna adana. Lake. So, maudi ay. Hayay siguro tag-ida na ni kamanggahan ha. Labi nagmamunga ni dungan. Na, daghana dyan sa jag maharbis na ni mangga. Daghanas kabaw, uy. O, kabaw! Baka. So, kanang ingani nga kinabuhi, no? Grabing ka. Guwapo siguro. Basta na alam lagi pag kay kuan. Kwarta. Anjay mo pang kamuupog kuan ba? Mo himog negosyo sa imuhang katigadunan nga juta. Nga ni. Patam na nimo. Di na nakahimay. Mahal pa jag hamay ron. La, kumbati! Kumbati! Saan nang trabaho na na? Ano, buwang na naadik na. Mauna na. Di na maligo. Kami sirag ligwat na ng ilong. Mauna na imong bagong lingaw ron. Di na ka maganahan mag-trail doy. Mauna na. Mag-una na imong ringaw. Pero makas naging simana na hinungan ng sigig lugit na ng ilong. Samot na nagkahusngag. Wow. Di ko kagit over sa view ba? Arang naisa ka. Gimingaw po ko dani mo nang hagad. Doy ba? Gimingaw ko daning view ha. Nama kay uyab. Ikaw man uyab. To right. Panoramic Park. Kana. Hay uyab. Udso ko himo-himo istorya dana. Tigpangangot nang jarag mga sus jarag. Kita mo nang lagpad kas pa. Ilangaw pa jud ning lagom. Hi guys, wag iswaja na haghang dual camera. Sa dual camera. So as undoy. Ajo tanang hang baon. Kapayduhan ni mo to. Mamob na nimo. So saman. Oh yes. Di asa katin studyhan saan ni pagmob di murag nga na siya. So agamang likod guys, tanawan ninyo dyan mo na yung mga atubangan mo na yung magitan-aw ni undoy karon kana ang sunset ngani us-us na. Tumon ko. Tumon ko din ang silpon. Ituman ka nga kay original man ni silpon na di man ni para sa imong silpon nga. Ipa puti-putig imong naong kini misturya sa labing matuod di para sa imong buto ni mo silpon. Matugay kay katong dito kas Manila magsinsin og picture na ho. Karang kupuha pa kuno. So kita para personal ra pandiga pong ito mabi kong naputi na gidam na silpon kay kuan man dayang silpon balantiyong man ay sugwa mo kay bagusan ng balantiyong guys pangutan na nang injuhang mga lolo ag Sabado ha mo na injuhang assignment karon i-research ni Jogan sa nang balanti kung mo na silpon ni undoy sa una mo nang grabing kuha kay sino pa kung dalo wa pa kunoy tatsag aping wa gad kunoy bisag gamay na lang magadjang kudlit grabing hamisa Palit lagi basin mahalin po. Mahalin po, daram kaya po ko nakatugdaw. Magyapon ka na halin sa mga Tagalog. Okay guys, huwat-huwat raman ninyo ag sunset. Kaya maghuwat man po mi. So, mga man amang lingaw duhaw, kapag dyan may sumutalamis mga sunset sa mga view. Yung nga na, amo na pang i-share ninyo. Kaya ron kamo po diha. Katong wala na siguro makakitag bungtod. Katong naakaroon sa syudad. Nagdagkaado na andaron. Pinakasintro dyan sa mga nasod. Kasaganas mga kung anak kasintro magpudyo. Di ida kakitag bungtod kay sabi mo kita na mga building Tundo. Ay kundo kanang mga condominium na ramay mong makitaan. Hala guys nana ning tag na nagsunset mo ko buang kay mo ra gid na hang kabuangan lagi ning nga ni malipay naman ko na ning guwa na buto na ni buto na sa magawa po doy ako kadas ang shades ba kay maatong po nawgi mo pang tutukan og taman so tanawan ninyo na ana lang gupuha. So mauna na guys ning buto na siya. Bao ba nga muram gadjug ko nang madugangan bitaw kog energy ug makita kog mga sunrise, mga sunset. Wow, lipay ka to kay makakuan gud ka maka-appreciate bitaw jud kas creation sa Ginoo ba may kay gyud sa kana Ginoo paghimo. So naa tagbeng na. Ning tagbeng na guys na. Ano na. Dira ka. Uy, naglupad jud bitaw. Dira ka mo nga. Kugawan ka jung ilaron. Unsa naman ka diha?
Tanawan niyo guys ng atong second picture diha sa ubos. Diha. Kana. Kay na okay sa tong ganahan mo tan-aw. Aga ko kada rapo ko mo tanos kuan video. Kanapit na sa mo tago. Otro kono rin lang. Kanta ta na rin. Dali rin. Mama dali masigihag kanta dari. Lakaw nga rin mo kanta ta. Chorus dengan ta. Kung manay chorus kanta ha. Mo naman na. Bring it back. 1, 2, 3, go. Love of my life. Kasi ito, nudoy nga ron. Love of my life. Nga na, di. Di ko kakuha. Love of my life. You hurt me. Hurt me ba? Jabag man ko. Di buka ba? Love of my life. You've hurt me. You've broken my heart. And now you leave me. Love of my life. Can't you see? Bring it back. Bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Ngaron doy. Adlaw. Sigag adlaw uy. Ara siga ha. Siga haman zid. Arang kanay siya sa personal guys, kay malingin jud siya, nalingin jud siya og imong tatukan, pero sa camera di siya makuha, ingan ari makuha sa camera. Kini maura. Yan nira. Bye guys, thank you for watching. See you tomorrow.